3, 2, 1. Hinanagan mo, Adeng. Bros. Amok apelyido ko. Bros ko. Bros, mano tawag mo? 18! Oy! Nasapa ka nga nalungtot Nagwapo garod mo? 18 mabalinan ang tayo nga may darong dito yun. Apay niya tikit pagpagkulong dita, pagkulong mamo. Kaya ako nga pag-interesan data, damag kastak pakadaktakul pa eh. Bros, agad adal ka pa eh. Amom ni Ingay, nagadupad adalon na data. Nag-graduate din. Nag-graduate na halos amin nun. Kung mayaman ni Ingay. Ngam no si kati maasawak hang ka nga pagadalon. Apay nga imaw? Ipastor ka tanong kaduka. Kaya, amamaya, ni Ingay, nagadupad dagana data. Ay lunga iktarya. Ang birbirok tata, iti mapangasawa ni Ingay. Kas pangarigan, bros, kaya mo ni Ingay. Ay, napo! May! Ada alaga mo! Ada kanaka mo! At dabay nakay mo! Ay, nagsingkot na ito talaga. Ada ti girlfriend mo tata. Gonggong. Hoy, awang ka no! Awang girlfriend mo. Tata, willing ka nga, balinak na ipag mo, takapsat ko ni Ingay. Tata. Ano ba naman kasi? Ala, ano ba yan? Ni Agore nagkatal. Nagkatol dyan! At ako to. Makaamal ka lang ka. Tantama kadwanak yan tinagkapasan Napanagamin imbis po tatay na regregiros kastirilo. Ayan, yan agan mo tatayan. Bros, amin nga bagamit to iniingay joke lang. Iso nga makiride ka lang. Nga, ride on. Ayan. May nataramidan may aramidan matkas dyan. Nga, okay? Bawal ang pitog. Pamamuta pa'y garot. Shock ni Auntie Soleng. Anong kamamot ang tibuto? Ay, pulsam. So na ni Auntie Soleng, shockmat ni Auntie Kel nga ingin. Apay Auntie Kel? Auntie nga kaupukol. Kantaan da ka, bros, ti may isa nga Ilocano song. Yun niya, tinigamak kanyam, igamam kiniingin. Yun niya, tinainigaman na taparti, ti pagpagim, iso mo tiganam kinya. Kasi lukas pangarigan, pinulting na taulong, kulting mo dati ulog, kasyay. Manipot ulong, papababa, papababa, papababa. Kasyay! Baya, dati Ay na, nabakit nabagas. Kasi apay nagganam ayagamin dita. Babam lang atan, mga pag-interesan data. Kasi bros, manipot ulong, papababa, papababa, papababa. Ay! Oh, babakla! Maya nga karuba dato'y managpadigo. Wow! Kaso yan, dato yan. At kan tatay nga ro doon ti Ilocano song. Ay, palakpakan tayo manapo ni Bruce Tano, tumidker ti pakinakom na. Di nagimar-ngipon na ni kuya nga nakakalubong tinangisit. Abaya. Sumursurot ti protocol. Hindi nga protocol. Naka-social distancing, tingipon na. Dato yan, igamam garji iman yan to silang tagsala tayo. Igamam mo. Maestro, inigamam. Nalamlam ni ismo dati uimam si kansa mo sa mo nila. Medyo wali-wali yung kasing. Palakpakan tayo ni bro. Isa alam mo tabros, duray bakti-bakti na. Napanak na pa siya, hindi bakla. Napanak na pa siya, hindi bakla. Napanak na pa siya, kunara. Ay bumuti pros doon ka. Dumanon ka nito'y ating pusa at tumaw ka. Wan, kung kundet, adati ko pamit to ya. Adati meeting me. Adati alalyami jilikod. Na-strip tayo apo ti mafia. Ayan. Isunamot ni Lula me. Data tayo di bantay dito eh. Medyo naangdod ta pugot. Dato yan. Inigamak ulo. Ay, ngul-ngul. Inigaman na mutan. Nagluting. Inigamak ulo ay mababay na.
suleng. Apa ya? Apay di kakikitaan na panakin mamaglakas dyan. Awan ba nakita nagarasagid ka mo? Awan nakita. Ini ka makulong muna na. Sapay ulitin na. Apa yung mamagmaw? Mati nga. O, tinga bakla. Di ko na di kansyon, inigamak ulo ko na igam hamo nga imamaglakas dyan. Madamdaman ako nga imamag dita. Ini ka makulong muna na. Kaya na yung kapayayayan mo. Ini ka makulong. Wow! Ay mababai. At ang problemang kanya. Oy, kalma ka, may darong ka, may darong ka. Panabi sa gunlaw. Tuwa ka, trabaho mata. Apan ka magriri ka, riri, awa mararami din tao bingkin niya. Oh, ingat iba pati ulo. Ay, mo muna ni, huwag ka na tampo. Ayan, eh. Ang pipiling ka mga bakla. Ay, ang nagitugtog ko ka sa agipunas. Inyati, babati ulong. Wala, may isa ka na. Nautsog mo takarkar, ma'am. Latag kasi. Latag sa Manang, sa bagay siguro nag-ispilan na. Inya ti babati ulong. Mata. Mata, na mabalin alangan nga sulog kum di matak Iti ano yung muging. Muging, dito na muging. Ano siguro nila? Laka na mo laka nga impalapalan latag. Kaskas din ngay bagana, timbagana ka dagaw. Nagkartak mo tendam-dama di dyan. Madano na di latag. Ang sikigak latag. Ang sikigak latag. Ako rin ka. At ang sa istorya ayo ti keyboardista tayo niya. Adda. Di ba ex mo? Kasana, Ex ko dahil. istorya ang takitam, Chinito. Chinito. Mahilig ka talaga ti Chinito. Wen, amam dati nga organ na. Sino nang dati be? Sika. Ay, wak. Mayaman. Amo maamsungin sinak tatoy, Apero, nung maturog agkatay nagsiwalpay. Ngam na sweet balot isuna, mapang kami mangan di inasal, iti si daon na di manok kanyak da di toyo. Ito di ilapay ko. Diba? Tapos mangan kami pa iti, mangan kami ti Jollibee kasi kanya na di manok kanyak di ketchup. Di gravy. Wan kas jay. Tapos tangay mat no, di kayo unag tibalay. No, di kami matunag tibalay, hang kailangan ng nakwa, na kailangan ng ibaon-baon mo. Dumaw tamang kwartam ko na, nadaji rabaw ti ref. Kunam. Wow, napanok mga ala ijayon. Tapos kinabigatan awan di ref men. Nay, apo ka pati dyan pinala na. Kwarta lang ti bagbaga nga laon na, pati ref inala na mutbaon. Iti sinmangpot ni nanay ko ngay ko, anak ay na di ref tayo. Ay ma, na-misplace ko kuna. Napukaw. Manong nga tawang kayo nagsama? Ni Mark, 3 years? 5 years. 5 years. Manong nga tawon mo nga nakala ni Mark? Mano ba? Feeling. Undas pa ka. Hoy, ang paibot anak inong tayo pa. Ay, kinarap yan, oh. Si Kama disutsunan. Disutsunan. Nakainom isunay day. Wan. Aginom ka ba't mo napintas na ingin ka pa nagkita? Pag-isis ko lang, pros. Ba't na ka? Ba't na ka ba? Pag-isis ko lang. Kintinyan. Mano iti tuition fee jay? Sangaribo. Oy, sige, tag-akwagin rulak mo ti jay. Kung ano pag-isis ko ng pag-iskulaan, kagin rulak mo. Talo na daw tanga kikita. Inigamak. Tama? Dito yun, muking. Inigamak muking. Ay mababalik na. Inigamak muking. Ay mababalik na. Lamping na lahat. Pagaya, yumal! Inigamak muking. Muna lang. Dadayo ka pa yan. Inigamak muking. Ay mababalik na. Nagtipik sa amot tikas dyan, masuleng. Inyati babati muging. Kiday. Sa bagay kiday man tayo. Dito tayo agong. May matagong na nagtundiri. Nagtundiris ti agong nani. Kasta agong tiluro ah. Dito tayo agong. Inigamak agong. Agong rin ka man kulay. Apa yan? Nagangsag. Yung mismo ka
tatay Bros. Natang ka nagpawi-awi. Oh. Sumala lang ang sad ang tita punasan ta di tawal. Punasan ta. Tawal. Kradon ta punasan ta. Tawal. Ang birbiro ka tawal, tinawag din mo nga Tama dati sa pinkaw. Ano taman? Ano ka? Nagamit pa. Alay, nagtatagaw. Ay tita yun agong. Nigamak agong, agong nakadugdugong. Inigamak agong, agong nakadugdugong. Uy pagangsun na mo ta. Inigamak agong kunana, ay adayo ka pa ay. Inigamak agong, agong nakadugdugong. Kapay niya kagtatawaan da. Alay, inya ti babati agong ni Bros. Iwat. Ay nga mapalain, ala nga kalaw-kawon dating iwat ka. Mga mabalin ng awalan tingiwat. O datoy timid. Kita yung timid. Ayan. Inigamak timid ay mababalina. Inigamak timid ay mababalina. Inigamak timid muna na ay adayo ka pa ay inigamak timid ay mababalina. Di mo na nagikansyon bros, inigamak timid, hanak at tibabon. Alright, ay tato yan. Inya tibabati timid. Tengad. Tangad. At matigil ka bakla dito yun. Inigamak tengad ay mababalina. Inigamak tengad Oh, ay mababalina. Inigamak tengad kunaw kaya dayo ka pa. Inigamak tengad ay mababalina. Awan, ang law-law. Stop! Watagang ka tauray ka na may warsay. Ay, nalaw-law kami nang iguyog kinya mo, tanaranggas ka mo. Inya tibabati tengad. Barukong ka. Barukaw mo na kita kayon. Barukong! Gananon na lang ka natin pagbibiyag tubig. Ay, tita yung Kumagar ka, barukong. bros. Kumagar ka. Nadanon mo dati pagbibiyag tubig, bros. Agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Pili ka kano tire black, wino petroleum jelly. Tire black. Ah, da motor na dataw. Dato yan. At the maintenance ni motor mo. Iadlak madamdama. Wow. Dato yan, bros. Ngayon niya, ti aramidot na barukong mo. Isumat ti aramidom di barukong niingin. Ang kabababay na, naranasang tagpagkulang. Inyob. Amo na puspos. Kaslag puspos tinyog ti pamayam. Bros, kita umatat no hangkang alugi. Kita mo ti suso di bakla. Nyakulay na, nyakulay. Ang mga lugi dito yun o pangaguyod daw. Kita nalalayin, kita. Nyakulay na. Proud. Jimungay na nga, jimungay. Siyempre na overuse. Bros, hangkang mga lugi dito yun. Dato yan, bros. Inigama baruko. Wow! Pinauyas ko, bros. Apa naman labusan? Apa na mo lukaisan ni. Ako rin ato yan. Inigama baruko. Ay, baba. Ako rin ka kaya naman ka ni Mark. Uy, nalpas di amin may asawa ka na. Sakit ang perdi pamilya. Inigamak baruko. Malaktak! Puspus na. Ay mababay na. Inigamak baruko. Kuna na. Ay adayo ka pa. Inigamak baruko. Wow! Ay mababay. Mark, no, da kailangan ka, ano, financial problem lang ang nakaka-chat na nangakasta-kasta kada asawa mo. Inya ti babati barukong. Pusog. Usog. Haan datoy ni datoy. Nya tawag mo dito. At apay may sagayan. Nya ay na dapay may isa. Inungwak barukong. Inumwak baro ko.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, limita. Kung gunam tautog ka ka. Kung naman kumaparukong ko na kumamad na bakit mainwan na naman tarupam. Hindi madamdaman to nagitang kami agawit. Nagatigtog mo kamay na. Dato yan. Inyat-nyat itawag Almos dito. ka. Almos. Ang analmos, angkol. Naangot na din alsam. Inyat itawag mo dito eh. Ipagsalatan tilingot dito inyo. Datoy. Di ka na lang nagsaksakit no malamyan may isa. Rusok. Ayan. Inyat ti Tagalog ti rusok. Namaman na kailang sikmura. Sikmura. Inyat ti English ti sikmura. Barukong. Haan. Titawag dito'y rusok. Wow. Tagalog na Sikmura. Ti English ti sikmura. Nya. Indasan. Indasan. Wen. Apay ta indasan. Nekitaom in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So nga English ti rusok, in the Son. O ubeng, inya ti English ti rusok. Okay, isundot isura yuji mo Julio. Tinga talaga man. Inyangay matinglis di tao. Frozen. Apay ta prusan. May baba. Babaw. Dito yung Rusok. Inigamak rusok ay mababay na. Inigamak rusok ay Apan na mo parusukan, igyom lang Inigamak rusok muna Igyom lang bibi. Inigamak rusok muna na. Ikaw. Ay ada yung kapay ayat. Inigamak rusok ay mababay na. Inya ti baba ti rusok. Maan dato na dabo na dito. Nay dadya dato na tangso. Ay Cellphone, pusog. Ayan na di pusog mo, pusog tayo. Ikatom ta pusog mo maay ta pusog. Ay! Negori kay na mga alaman ti marunggay tay tukkel ko agugog no bigat. Apay ka bang? Kadagdaga. Tita yan ti. Pusog. Pusog. Kita may mamata pusog mau. Maglumlumot ka. Yak! Nag-recite! Apay kinatangan na, nagatupay tuto na. Dati do nga dati buok na nga datoy titawag na titoy karog. Karog. Apay ta karog. Karugtong ng bulbol. Bros. Ayan na to isang katitugan nga ramay mo. Isang tapay lang dito. Kabil mo pala dyan alam to damdama. Di katitugan. Atoy. Umaya. Dato yan. Oh, yatitug mo ni bro sanay. Agtula ka kaamot ano'y pulpul mo dataw. Isukat ka man Isukan pa, isukan mo. Apay nga ito ubot ti pang isukan na. Iso ti abot ko, hindi ka karamidak. Nabakit mo dati Bros, naranasan ti agkuti-kutaw. Madi, Madipa. oy, virgin. Ti kunak niya di tao di agsukin. Agsukel, napadas mo ti agsukel. Wow. Baklawin ng babae. Apay da pagsukil ang bakla. At da, Di ba da? tulikod, tapay peanut butter. No kasanok nga dinurudo kinutikot ta pusog mo isumot aje at itong naramay mo pang kutiko mo. Inigama. Tama ba? Inigama pusog ay mababay na. Inigama pusog ay mababay na. Inigama pusog muna ay ada yung kapay ayat. Inigama pusog ay mababay na. Inya ti baba ti pusog. Ampay mo Datoy niya tawag mo to. Atoy, nung agsakit data nagrigla kami nga babae. Datoy. Pusong. Ay sus! Pusong! Ay sus! Sumaro na! May sadagan lagi! Madanon ko dati, patultulak. Awan tultulak na. Apay niya tayo tangal mo. Si babo dato. Nilabagas mo tanay, kalasuman nga binalay. Dito tayo pusong. Inigama pusong ay mababay na. Inigama pusong ay mababay na. Inigama pusong una na ay ada yung kapay
Inya ti babati posong. Data. Data nagpautan ti duwa nga silang. Ang abuto na buwan lang na may sa. Mulat tangay bagbaga nga kasjayon. Rabong. Inya, kas pangarigan ngayon. Inya nga rabong data. Kiling. Kiling. Babatit ngam nalumag. Ay, makapagkala mga langan. Titugit isang kinten. Kasi kadakal. Haan. Nangay. Kasjay karugit. Unas. Uy, naimas na us-usa. Dato yan. Haamo nga aputon. Anyak ko pa'y aputon. Katahan na makialamon. Duwa kayo lang nga ginaputon. Lalay nga aputon nga nalalaing pagkalon. Ano, mabagkalon nga taagluwa. Agay. Sige, layat. Inigamak. Layat pa lang ha. Inigamak. Layat pa lang, makapakigtok ka maut. Makanin din lukse, hindi ka babate. Sige. Hali Inigamak. Tenga. Tinggal lang ito ba di ubang? Slow mo, maestro. Inigamak tenga. Ay di makatala. Uy, nagtakot. Inigamak tenga. Ay di makatala. Inigamak tenga. Kunana. Ay iwan ko ang may katwa. Inigamak tenga. Ay di makatala. Faster! Faster! Inigamak tenga. Ay di makatala. Inigamak tenga. Ay di makatala. Inigamak tenga. Kunana. Ay di inigamak tenga. Ay, rimwarin. Nainisan! Animal ka, apay na para di silang tukunak. Ukil ko mo di jayan. Nailigsay! Takol basek. Basay! Alright, ay palakpakan tayo man ni Bruce! Ayan, thank you so much, Bros, for being sports. Ayan, sa maisa ka nga ng kisay, tiladingit, iti Abuan family, aghasak bay tayo nga lipasan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo, tamapalabas ti Manong Aldaw, ada di kanton YouTube. Malay mo, may sakamot nag-trending iti YouTube, kat ada iti followers kan fans, nga mang tutod iti regalo, bakanto kat sikat ti maysa nga mapili. Ay, latag! Ayan, sakbay namin, aghay ka man pa di YouTube camera tayo, Bruce. Ayan, sakbay, no, mapalabas ti Manong Aldaw, mabuyam to, datoy, di YouTube. Ayan, pakilike mo ten apo, subscribe, follow apo ti YouTube kaya page me. Ayan, salamat. Ayan, ikanda ka ti sticker mo, tadamat iti motor mo siguro, idagkat mo to. Ayan, thank you so much. And once again, palakpakan tayo man ulit ni Bruce. Ayan. Bros, tatay, apanda ka sinundoy jay, tatay, itulot na kamutlaang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Bros, tay tulot men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulot, ijay kailaong likod. Ayan, naman iliw ka kanyami, Bros. At padaginap ka lang Madi ka nga pagpakita, nagpapaangot, tama nagpuputan kami ato. Dati kaya mo nga pabanglo, impabalon mi mutan. Kun at dati barya tabulsam, tayong baglad pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kun sapay la kumaading ko, tanasaya at ipakay karyam. Mission nyo ubeng tadakes nga may sagit. Dijay ti umulwanan na tayo, di pagpitakan ti init. Ayan, tulad tayo. Inaading ko Hari Bros! Utok na di ka nalasatan naling dato yung tilugan na alay yusok yun. Alright, ayan, thank you so much. Datahapon yung first set minihingin.
Hang kayo pa apagang awid. Kakadwa tayo pa aging gana alas 12. Ayan, thank you so much. Hang kayo pa ikaw awit apo, tatipay, itibunggoy, tisuling daos ban, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umununod, umimimas, rumaprabi, pumimpintas. Palagpakan kayo ng tinasunod. Kasama kiningin. Salamat, naimbag, narabi.